Gabinan mi diri sa Matanaw sa pagsimento sa flooring sa Bermi. This is overtime. Yes. Time is over. Nandito sa gilid. Oy, palong na yung tubig. Ilay naglaw na niyo mga products. 700 ah. We are here na naman sa Matanaw, Digos. So, kahit saan kami, kahit saan sulok ng mundo, kahit saan dulo ng mundo kami makarating. So namin diri sa Matanaw, Barangay Kibao, House Church. So si Kuya gipakaon niya ang manok para madakpan. Karang manok nadakpan na ni Kuya. So sa buwan na ni Kuya karon. Praise the Lord. Awa na. Gabinan mi diri sa Matanaw sa pagsimento sa flooring sa Bermi. This is overtime. Yes. Time is over. Pati ang mga asawa namo nagsupport sa mua. O ang amo ang nanay. Minto na Rex. Awa. Man naman medyo. So, yun na lang last. Hapit na Joy, gamay na nagkulang. So, transfer lang nila simento kaya mo ang balde nag-give up na po, nabungkag na. So, gabi na kayo midri. Sabunan na naman itong mga ginagmayang bangag. So, nahuman na dyan mi. Time check. Kasi oras. Kasi oras dira Mads. 6:23. Time check 6:23 PM here at Matanaw, Barangay Kibao, Lozano Farm. Paris, ay mananap. So, si Maris karon nagluto na sa manok. Manok ni kanon. Kanon na kay. Kanon pa rin eh. So, puno dahil gas range. So, diri giluto ang mais nga kanon. Ah, kalami, mais nga kanon. Bukal na ang sabaw ng manok. Awa. Smikos. Ayan o. Praise the Lord, lami kayo na. Fights. So nahuman namin sa mong trabaho sa Birmihan na floringan na namo. So karon nang himasa na sila Bradix, ang mga Bradix. Uy, naluto na di ay. Naluto na di ay ang sabaw. Sabaw nga manok. Bisaya. Hugad na. Wow. Alami sa sabaw mga Bradix. Hi. Sige na, tikte, matag samsam. Hi. So karon mga unami sa sabaw nga Bisaya nga manok. Bi kayo. Tapos nami ginamos.
Apod mi dito. Yun so ina ra mami oh kana salad nga. Kami kayong salad. Talong. Salad nga talong. Sabi ko ng gulay. Oo. Thank you. Ito namin diri karon sa Daligdig, Gigos. Bago pa kaing haon ang bingka. Shoutout. Bradix siyaw, Bradix. Bradix siyaw. Oh, Bradix. Oh, Bradix siyaw. Di ano, init pa kayo. Bago pa kayo lang, presko pa kayo lang bingka diri sa Digos. Paslo. Kana tagiyaw sa Bradix siyaw. Kana. Oto. Ano siya? Muna siya si Bradix siyaw. MD. Sa MD? Marilyn Daligdig. Nakasiguro kayong bingka, laging bago. Kana. So, nahuman nagbalot tayo ng mga order, balik 300 ka bingka diri sa Daligdig. Sa to, Daligdig. Daligdig, bingkahan. Daligdig bingkahan. Wapa kay model. Ano daw? Yeah. Kana may butong. Namulak na po yung mangga oh. Namulak na ang mga mangga. Nami diri karon sa Kakawan. Sa among Kakawan ni Luciana diri sa Luzano Farm. So karon magbalot si mama og mga kakao. So daghan naman nagbunga oh. Niya. Halo kag kakao, kay mahal ka ang kilo. Mahal na yung kilo sa kakao. So nako karon sa Luzano Farm. So padulong ko karon dito sa tilapyahan. Okay, 500 ata ni kabuok tilapia diri. So testing na tagpakaon di. Ano siya mga pakaon? Biskwit. Tubig ang mukhaon man tilapia ni be.